Pilian na ako ang laki. Ay, dili. Lagit kay gnaw. Pero dahil, ato na kong Boracay para mag-makeup, magdala na ako. Ay, Shema. Sana all, ano nila, da. Yes. Sama na yun. Walo. Wow. Wow. Kilapan. Mauna ni, mura naging talisay. Mauna ni siya. This is it. Mauna ni. Sobrang pangataw na dyan kung mag-bus dyan sa maleta dahil. My gosh. Yawa dyan kay maleta sa bus. Ang sud ani di kay makeup ra ang sud ani. Dig bugat dyan kay siya girl. Mamatay ko. So di ba naman asa sisay dahil? Uwi ka po ng linya do. Asa sa sisay. Dili, okay na dahil. Wow. Sana may dire. Wait. Cheme. How naman. Like sure die. So cute. Wow. Ako bigabungkag ana. So sorry. Kay kalimot ko sa akong phone. Cute lagi ang Boracay na. Wala naman. May pistol kayat diri. Sino may pistol kayat? Pwede lang magkayat sa hotel. Ano mara kong hayag kay Day? No. Naisyo dyan siya, Day. Mahal ka na 20 pesos. Bastra, Day. Chamara. Oh, nasa Victoria's Secret. Wow. Ito dito yung diin mo. Inita, uy. Eh? Wala, lipalit na lang po eh. Duh, bus kay Day. Ay. Pag away sad mo malakaw, anak. Dali. Sudah no, basta every good picture can I backstory no kana mga away. Okay. Sali kayo na sa picture po. Sali kayo password niya is Iting kay mura na siya kuan kanang mualbual og vibes. Kanang white sun man jud siya pero mualbual ang peg. At least Boracay. Look, hourglass. Point of view sa ako ang stayhan. Tsaka kayo dahil. Eme lang. Cute tayo. I love it. Tayo. Hagbay na. Dugay na siya ka-alis na. hey, what page niya? Saan ka? May promote ako siya. Wala, marami gining kuan kanang pinanaga-naga dahil
Pero mas hayag pa ang naga. Eme lang. Mas hayag pa ang naga at broadwalk. Ano ka ng river or ang dagat? Ay, ka ng river water? Or so? Yan ang atong so baby, you making me so crazy. Char. No, me, yeah. Not a oddity. As you're gonna be mine. Sit naman a hype boy. Char. Hype boy ay hype boy. Okay lang po ay nana ilang jeep day e-bike. E-bike ba niya or gas? Wala mo lagi sakyan na personal na parang pick up. Motor lang na. Ano buwak ulo like siya kay mga tato. Kaya siya ano lang. With the tricycle, electric tricycle. Uy, naglaag gabi. Naglaag gabi may para sa spray net. At least nakapilok sa Boracay. True. Ang purpose kay ko ang spray net. Yeah, maligsan ka ginani dahil. Di would you justice imong life? Hindi rin ba kay wala dyan ka ng mga sakyanan na ka ng mga Ford Ranger. Puro sa motor dahil like puro sa motor like saan dyan yung lugar ang saan? Dumig mall sa Boracay kay para lang dyan sa hairspray kay ipabilin man sa airport kay dako makay akong hairspray kapag matong 600 ml na butterfly o katong green na OG na hairspray. Kaya dahil ipabili na sa Islands souvenir dahil paabot na lang may pangita diri girl. So cute. Kuplito sa tanan gamit dahil pero walay gunting, walay kuon. So to hairspray mura. Char, chika lang. Advance Happy Valentine's Day ma. Ex ani de. Hala. Naana di ay. Gan makay sila naabot jud og barato ko ayo tag 100 pesos ra jud man dito sa color shop mahal kini giatay sugar daddy na jud ta ani tay. Tele LV doy. Oh my gosh. Oh. Okay, naana man kada kay mag-uyab daw o nag-date. Murag naga. Awale mato kag Boracay mato kanon kay Macdo. Imbis nanay Macdo sa Sips ko ayo. Murag dili sa Philippines. Pili jud ang manggo sa mga lights. Diba? Boracay. Kaayu, I love it. Kailan na jud siya? Nagoy undox. Cute kaayu dyan. Yung bihar sir. Kasama na kayo dun ha? May pa siya doon na siya uyab lucky. Makakita. Sa dime. Si Kuya Dai. No, si Kuya Dai. Pakisulat sa papel. Ano na ginipot sa mga ganun? Meron sa ito sa supermercado dahil ano ni? Supermercado na bus. Masan na? Oh, na rin diri. Sa light. Ito lang. Kaya photogenic. Kayo naman na. Ba? Supportive pa na ako. Uy! Hello, chest mask, doy! Pabuhay na silang orange juice na mag-iinom. Nakabaw man ka.
kay bawa man ka dahil. Char. Wala na nakita. Afam tanong, wala siya Pinoy. Like, my gosh. Fuck. Kuyawan yung Boracay, yatay. It's lagi ni, lights and everything. Wow, I love it. Nindot din eh. May entrance. Lo na shakies doy? Muna pang point of view ko doon. Sa to? Ito to, one. Ito to, one to. Dili ba? Kasi nga dili na napita na one. Station 1. Ano sa atay? Wow, nasa ko yung packet. Ano makita dahil? Scared na dyan at sa mga one for you, one for me. One for you, one for me. Like mga prostitute, mga prostitute sila dahil like literally as in or kaya mga prostitute dahil nag-heal sa past. Nag-heal sa past dahil sa past. In the sand. Ayun ko dahil na powerful siya ng mga burikat dahil eme. Yung Boracay, kadagan kayo burikat kay Bora dahil Borakat. Boracay. Back to reality. The same outfit. Morning na biya doy. Would you Elisay? Oh my god. Pero ko ka-realize na kung saan na kasi yung gihapon. Hindi ka din na dahil. Laisyo dahil. Laisyo. Dahil ang Shangri-La Bulakaw na dyan dahil. Shangri-La Boracay dahil. Bird na kayo kugnong. Ew. Wala din na ako muuli dahil kaya maragi. Mahal kayang plite dahil. Doon kay Stana ma 300. Moto magwat na lang ko dahil para makatipid ko dahil. Ano siya po makeup dahil naka-makeup pa ko very light as in. Dahil ang vibes diri dahil. Seriously kayo dahil pwede ko mag-makeup diri. Madaya maghugas. Malaysyo kailang mga soap dye. Medyo tag-amaw diri with my same outfit yesterday. Hagar na ko itong padyog ko yawa. Char. Ito meet up dye. Eme lang. Diri, uy, sayang ako ka-outfit. Biste, uy. Man, nabot ko dagat sa Boracay dahil. I mean, dagat sa Shangri-La na dagat doon. Nadako lagi ko itanahon. So cute. Alang view dyan. Lahi na dyan dyan. Pero, basta para na ako kay crowded siya gamay para di pa siya sinim sa itong Shangri-La Mactan dyan. Eme. Naisip ko wow naman. Vibes. Laisyo dyan. Oh. Amot lang, makita ba ng mga house-house? Wala siya ko, wow, nindot siya in real life. Wow naman, pandagat siya di siya.
Amazing. Ito. Supported kasi ko ano? Michelle D. Go! Rela Boracay saon man dahil nakaari ko lingit-ngit pa jud so iko kakaroon sa view basta nice ang view katong napay sunset na blue sunset a day to remember kayo a day to remember lahol na to na si Michelle D cute kayo laag na san ni wow. A day to remember, kini din lugar na girl. Ngayon ka batik or sika? Lagi. Nangutan ako sa diriba, kanang if pwede ba magkayat-kayat diriba. Kaya walay kuan, kanang walay fee. Pero if night swimming maging magtagay sa bus kay, naibayad dahil to 5. Na ano na? Ay, kaya naman ako sa lalaki. Ano yung gusto ko makita? Ano ko? Nanon siya mga puri girls. Literal siya na puri. Charas lang. Gano'n na siya. Wow naman. Skandalo sila. Siya! What the fuck? Woo! Another entrance diri. Mahal ka ayo. Lights ka, mga lights and everything. Agwa could never. Kamahal. Pero medyo sila present sa gabi do. Ikaw, willing ka mo-present ka gabi? No way, highway. Na-booking ka gahapon man. Makita ni mo kasugat ni mo imong ka-booking gahapon. No? Ako na uy. Pwede na kami ingon ako ka na part 2 again. Oh. So, di mo makita tayo. Epic nasad mi dahil. Kaya tayo. Hindi na may glaag din. Kayo. Apa po? Emma.
Goodbye na, day. Thank you so much. Ba't ay may tugnaw? Gilig ko ayo kaya dyan ko gikuha na anak mo kuha ako sa airport. Daya dyan gibuhat doy. Oh my gosh. Ha? Najud ka.